Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang sitwasyon karon sa Iligan City human nga gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad. Kauban si Iligan City Mayor Celso Rehencia. Mayor Celso, mayong buntag ug dayon ta sa Atome GMA Regional TV. Kamusta po Mayor ug kamusta sab ang imong mga ginsakpan dinha sa Iligan City? May buntag kanimo sa Iril o sa tanang nagtanaw karon sa imong programa sa GMA. Dili gyud ingon nga maayo ang atong buntag kompleto tungod kay aniya kita karon nga Modified Enhanced Community Quarantine ang siyudad sa Iligan. Mayor, karon anaa sa Iligan City ang spotlight. Sanglit kinilang ang nag-inusarang syudad nga gipailawom sa MECQ. Unsa ang rason Mayor nga gipaubos sa maong klasifikasyon ang inyong syudad? Actually sa Iril kita gid ang request ni ini no pinasikat po sa recommendation sa atong regional health officer nga si Dr. Sobaan ug gani adto pa ning August 13 nga atong ipaubos ang Iligan City sa among request is enhanced community quarantine pero wala ta matuguti ni ini so atong giutro hangyo pinagi ni General Galvez ang atong SAR COVID tungod lagi sa paspas nga pagsaka po sa local transmission dinhi sa tuang syudad kay sa 44 ka barangay sa Iril 33 niini nga na makita sa coastal nga area mao'y gitakbuyan sa COVID-19 11 na lang ang katong mga barangays nga nabilin nga walay positibo sa local transmission kung sina lang ka barangay nga tuwa nabutang sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Iligan. Mayor, pila na ba ang isolation facilities ug pila sab ang bed capacity sa maong mga facilities? Sa karon enough pa ba ang isolation facilities nato diha sa syudad? Sa pagkakaroon sa Iril no, eksakto pa nga itong isolation facilities kay natay gitap nga upat ka hotels para sa atong LSI o sa atong ROF o usa ka hotel para sa atong frontliners. So dili pa gyud ingon nga nagka lisod-lisod ta sa atuang mga pagdawat sa atuang mga locally stranded individual ay mao mangikini ang atuang pagabuhaton kon kay dili man lalim ang usa ka tawo nga tuwa sa layong lugar niya pagabot sa iyahang natawhan nga lugar sa likway pagid siya. So mao kana ang atuang mga isolation facilities karon diri sa Dakbayan sa Iligan. Mayor, unsa ang strategy ug health protocols nga ginapatuman karon diha sa Iligan City aron makontrola ang pagkuyanap sa COVID-19? Nabatay mga barangay nga gipang lockdown? O ato na lang gihimo no sa Iril nga gi-lock ginato ang barangays nga naay suspected nga positive sa COVID o karon ato nang ipatuman ang curfew nga magsugod gikan sa alas 7 sa gabi paingon sa alas 5 sa buntag o ato na pong gipatuman ang ganing niyang color coding no among nang gibuhat sa una ang paglimita sa mga tao nga nagpuyo sa mga nagalainlaing barangay so doon namin unom ka clustering na anang adlaw ang usa ka grupo sa mga barangays diha gid sila magagawas o kung walay tuyo nga importante kayo isa ra gyud pagawson sa kaniyang kada panimalay nga mamalit og ilahang kinahanglanon o bahin pud karon sa Iril sa atuang pagtabang sa mga tao sa unang bugso natong gihatag sa atuang nasyonal nga kaduglanan tanan walay gipili nga pagsuporta 130,000 households pero karon tungod sa limited na mga resources din sa Dakbayan sa Iligan ato lang hatagan gud ang katong mga daily earners nato nga mga kaigsunan tama niya itong sika driver, mga taxi driver, jeepney drivers, katong habal-habal drivers, kaning mga tartanilya ug uban pa nga mga kaigsunan kaning mga PWD na dili maka-afford og palit sa ilahang inadlaw-adlaw nga panghinahanglanon ilabi na ang pagkaon. So nag-approve na po ang siyudad o atong Vice Mayor o atong konsiho o another nga supplemental budget para niining katuyuan aron masuportahan nato ang mga tao nga nagkinahanglan nga maayudahan kay sila mga daily earners.
Mayor nanay mga LGU officials nga nagpositibo sa COVID-19 including the Vice Mayor and a City Councilor ug sa most recent data from DOH Region 10, 34 sab ang mga healthcare workers ang infected na sa COVID. Ug duna say mga pulis nga nagpositibo na. Nabay angayang kabalakan sa operation sa government offices karon diha sa Iligan. Ang among na lang buhaton aning kinisingkasing o nanawagan ko sa atong mga katawhan dinhi sa Dakbayan sa Iligan nga naa nagidisiplina sa tagsa-tagsa ka mga kaugalingon kay ang kining COVID, kining nga virus wala may tiil, wala may kamot, wala may pako nga mulupad para mosulod sa tumbapa, ilong ug sa uban pang bahin sa tung parte sa lawas. Kung sa disiplina lang yun ang ako ang panawagan ko sa itong mga katawhan din sa Dakbayan sa Iligan. Kay kung dili po sila mo nunod nini, ayan, masamot pa o kadaghan niya ang kaniniya matakbuyan sa virus. Daghang kayong salamat sa paghatag og updates labot sa kahimtang karon sa Iligan City, Mayor Celso Rehencia. Amping sa itong mga kapuso dina sa Iligan City. Daghang salamat. God bless Philippines. God bless Island of Mindanao and God bless Iligan. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.